Kapag laom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 30, giuluhan og ang nagauban nga presensya ni Kristo. Ang atong teksto makita sa Mateo 28:20. Og tan-awa, ako magauban kaninyo kanunay, hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Mga kapaglaom, aduna kita'y pagpadasig nga kung matag adlaw atong itahan ang atong kabubuton sa Dios, ang iyang saad kanato matuman. Si Juan nagaingon, ug gikan sa maong pagkapuno niya kaming tanan nga nagpakadawat og grasya tungod sa grasya. Juan 1:16. Ang matag pagpadayag sa grasya ni Kristo kinialang kanato. Kinahanglan atong ipadayag ang iyang grasya sa atong mga kinabuhi, sa atong hunahuna, pulong ug buhat. Atong ipakita ang kaluoy, gugma o gahom ni Kristo, ang gahom nga iyang gihatag kanato. Kung dili pa sa gahom nga gidawat pinaagi ni Kristo, wala kitay kusog. Apan anaa kang Kristo ang tanang gahom. Miabot si Kristo og misulti ngadto kanila sa pag-ingon, ang tanang gahom gikatugyan kanako sa langit ug sa yuta. Lumakaw kamo ug tudluan ang tanang kanasuran. Ug tan-awa, ako magauban kaninyo bisan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kini mao ang atong gahom, ang atong kahupayan. Sa atong kaugalingon wala kitay kusog, apan si Kristo nagaingon, ako magauban kaninyo kanunay. Magatabang kaninyo sa pagbuhat sa inyong buluhaton. Magagiya, magalipay, magabalaan, magaatiman kaninyo. Magahatag kaninyo og kalampusan sa pagsulti sa mga pulong nga magakuha sa pagtagad sa uban paadto kang Kristo ug magapukaw sa ilang mga huna-huna sa handom sa pagsabot sa paglaom ug kahulugan sa kamaturan ug pagdala kanila gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayan. Usa ka maanindot nga huna-hunaon nga ang mga tawo makasulti sa pulong sa Ginoo sa yano nga mga pulong sa paglipay ug pagpadasig. Ang pinakaubos nga instrumento may gamiton sa Dios sa pagsabod sa mga binhi sa kamaturan nga maoy magatubo ug magabunga. Tungod kay ang tawo nga sa iyang kasing-kasin diing gisabod ang binhi nagkinahanglan og tabak. Ang maluluyon huna-huna, ang maluluyong mga pulong nahimong epektibo pinaagi ni Kristo nga nagaingon, ania karon ako magauban kaninyo kanunay. Alang kanato gihatag usab ang saad nga mag-auban si Kristo kanato. Ang paglabay sa panahon walay nahimong kabaguan sa iyang saad sa dihang siya mugikan. Siya anaa kanunay kanato karon sama katinuod sa dihang kauban pa niya ang iyang mga tinun-an ug siya magauban kanato bisan hangtod sa katapusan. Siya mangita sa iyang mga matinumanon nga katawhan ug makigsulti kanila. Magapadasig ug magapalig-on kanila. Ang mga manulunda sa Dios nga pinakalabaw sa kusog igapadala sa Dios aron sa pagtabang sa iyang mga tawhanong magbubuhat nga nagasulti sa kamatuoran niadtong wala pa makahibalo niini. Mga kapaglaom, kung atong itahan adlaw-adlaw ang atong kabubuton sa Dios, ang iyang saad matuman kanato kay mauman kini ang iyang gisaad nga siya kanunay magauban kanato. Siya magabuhat niadtong mga yano nga magbubuhat nga nagasulti og pagpadasig ug paglipay sa mga katawhan nga sa diin ang ilang makasing-kasing nagmaloyahon ug nagkinahanglan sa ilang tabang. Ang Dios nangita og matinud-anon gikan sa iyang mga katawhan ug nakigkauban kanila, nagalipay ug nagapalig-on kanila ug ngani ipadala ang iyang mga makusganong manulunda sa pagtabang kanila samtang sila nagasulti sa kamatuoran niadtong wala pa makahibalo kaniya. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit. Salamat sa imong saad nga ikaw kanunay magauban kanamo. Nagaampo kami nga ikaw magatuman sa imong saad kanamo samtang kami nagabuhat sa imong bulaton sa pagsulti sa kamaturan ngadto sa uban nga wala pa makadungog niini. Salamat sa imong mga kusgang manulunda nga imong padala nga anhi kanamo sa pagtabang kanamo sa panahon
ngamo silang kinahanglan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.